Kini ang akong suliran. Mayang adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon na maong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninya Dr. Rene Obra o Dr. Ilang Batan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako si Milet, hingkod ang pangidaron, minyo, ug may mga anak. Ug may mga apo na gani ko. Tagalaytit ko, ug punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelido sa akong mga apo sa anak kong laki. Aron yung hisabtan, ingon ni ini ang mga pangitab. Uy, kinsa mo ni nanukto sa pultan nga murag gubpo naman ang hapit? Ma! Abli be! Uy, si Chan man eh. Ma! O lagi, nana, kadit lang. Unsa man ni anak ka? Oh, noon sa mga... Kalagot eh! Padayon na sa kuba! Ay, dali, dayon. Oo, tubig ko. Noon sa man ka? Anda na sa dang kaputong ni mo? Isa din paglagot ni Lorena. Gibuagan mahinuog ko. Oh, uy, noon sa man mo? Di ba siya magkasabot sa wag kalisod? Gipula na kulo siya sa among kalisod din Leyte. Muli na kulo siya sa ila dito sa Antipolo. Ug nandun kulo niya ang among duha ka mga anak. Uy, ayaw yung pagsuhutan na, Chan. Naglagot ko, ma. Naupos ako pasensya. Akong giingnan nga, ug bular ka gid sila. Awlar ka! Nagyabag ka! Masagot ka na nga na! Paul kinag ako kasawa mo, eh. Sige na, panghud na. Mukha na magpugong-pugungan. Muyaw-yaw, hinog maayo. Pambahala siya, eh. Chan! Mas may patunog, mapalayo na lang siya. Yung pasi kadugayan, hinog. Basi mapaglimutan ko na ng sige niyag yaw-yaw na ako. Padapatan ko pa siya. May lalagay padapatan lang. Niyag mahinaikan ko na. Mapatay ko maging asawa na ko. Uy, ayaw pag-ingunan na, Chan! Uy, ako ito, Lorena, be. Ako'y hangyo niya, nga di na lang siya mularga. Nga naman di mo sa akong anak, uy, Lorena. Nga nung nag-away na masad mo? Hirap na hirap ako dito sa inyo, ma. Luluwas na ako sa amin sa Maynila. Kasama ang mga bata. Ay, naku. Kagagmay pa ng inyong mga anak nga magbuwag na mo. Kung mahimo taon, maluhoy taon ka na mo. Day, ayaw ipalayo among mga apo. Nga namin sa inyong mga anak, Lorena. Pero ma, ayoko na dito sa inyo. Mahirap lang kami sa amin. Pero mas mahirap dito sa inyo. O, sige. Gusto ka man yung kamo pauli sa inyo. Nahala, pauli. Pero ibili lang ang mga bata. Doa wala unya ni kon makigayon ka. Tataliam, Miss Chan. Huwag di man sa pumagkatabag at timas sa mga bata. Ayoko niyan, ma. Kailangan dalhin ko ang mga bata. Ginuog ko. Pasyo, tabagi kong bantay ni Lorena, be, nga di makalarga, da ang mga bata. Kaya si Dido, nagkina siya mulargas Lorena, balik sa ilas Antipolo, da ang mga bata. Ay, naunsam sa day na sila, uy. Nagdako na bagay ng ilang pagsigig away-away. Ay, lisod na gyud Pasyo. Hmm. Pares silang gipulaan silang sitwasyon. Ay, ang imong pagumangkon, gipulaan sa kayaw-yaw ang Lorena. O si Lorena sad, gipulaan sa kung sa atong kalisod din, he. Ay, paita. Lorena! Oh, uy, Ibalikan ko nga mga anak! ano kumarong anak, Pasyo? Ma! Ano, uy? Masinita ko. Ibiyan lagi ko nilang Lorena, ma. O ginara nga among mga anak. Usa! Nibalik yun silang lugar ang asawa sa kong anak sa Antipolo, da ang ilang mga anak.
Way nahimong akong anak kay pugsanang kayong yang asawang nida sa mga bata. Gidawat na lang sa akong anak ang tanan. Naningkamot na lang siya trabaho, aron may mapada sa mga bata. Apan kadugayan, naglisod na siya og pada, kay wa na siya mahibaw kung asa na ang iyang asawa ug mga anak. Nausab ng ilang address. Hangtod nga pila ka tuig ang kalabay, wa na gimibalita sa asawa sa akong anak ug sa among mga apo. Unya. Ay, pastilan. Asa naman ka ditong asawa ug mga anak ni mo uron, Chan-Chan? Pila naman ka tuig nga wa na tay balita nila. Kimingaw na ko sa kong mga anak, ma. Pero asa man ako sila pangita. Uy, gisunod unta tunay mo dayon sa ilang paglarga, Chan. Problema masagog kong kwarta at totyo. Hmm. May man to siya kay gipalad ang magkwarta sa iya mga ginikanan. Maong nakalarga sila sa mga bata. Ako bitaw tatong sundan at higayon na. Nagtigom ko pliti. Apan dahil nakatigom na unta ko, wala masab sila sa iya mga ginikanan. Wala ko mahibaw asa. Posibleng asa ka to sila ron, Chan-Chan. Hindi ko ideya, ma. Kaya ang pagtaho na ako kanito sa pagkawa nila sa ilang lugar, wa magsige mahibaw kung asa sila pa doon. Kinsa man ka ilang gidangpan? Ay, mayo ti ay. Aron makita na gaw Chan-Chan ng asawa ug mga anak. Unsa man ha, Dario? Pagita na gaw Chan-Chan sa Facebook. Facebook? Facebook? Oo. Gusto ba naman nanapaw Dario? Ay, social media ba? Wala kay Facebook ko, Chan-Chan. Ay, kabi pagsulti ng agaw ni mo, Be, kay murag, wako kasabot. Wako kailanang mananapa. Ikay pasabot ni Chan-Chan, bahay na na. Wa man ko'y Facebook gaw. Pabriya mo gawin, may Facebook. Nauso na ron. Nag-Facebook punta ka, kita ta kang lain. Unsa? Pero wag tambag na yung agaw. Ay, Dario. Oo, may binuwang na tiya. Bibiyaan din siya asawa ko. Sa debaton. Ang mga magsilisig tuok sa iya. Ang pabiya di mo. Tudlo na yung agaw, ay. Sige, ikaw. Buhat tayo kang Facebook, ha? Aron pagkitaon mo yung mga asawa o mga anak sa Facebook. Chan-Chan, sa man. Huwag gini mo makita is Lorena dihaan ng Facebook. Wa magid ma. May mga Lorena din pero lahi mag-apelido. Mao ba? Pasig-usap ang apelido ka, oh. Lain ang gidaya apelido ba? Ha? Pwede din na? Oo, pwede kayo. Hala. Si Lorena maning niya sa picture. Uy, hayman. Okay. Uy, hala tuod. Si Lorena tuod ang naas Be, Oo, be. Oo. Sinurin na ng profile pic. Tara mo ang mga photos ka. Be, ako. Kaya talaga, be. Hindi ka kamao, de. Wala nga. Lagaw. May kuyog lagi ng lain lalaki imong kasawa. Ubas yung mga anak. Oh, Ganong lahi naman sa kapilido. Kinsi katuig na nga way komunikasyon ng akong anak sa iyang asawa. Gusto man niyang musuporta sa mga bata, wa siya nahimo, tungod kay wa na magi siya mahibaw kung asa na iyang asawa ug mga anak. Hangtod nga nahibaw-an na lang namo, nga ng social media, nga may lahi na di siyang kaipon ang akong umagad. Ug ang duha nila ka anak, gili sa apelido. Apelido na sa bagong kapuyo karon sa asawa sa akong anak. Ang ako pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Wa makasustento ang akong anak sa iyang mga anak, kay gipalayo kini sa inahan, ug wa may mahibaw kung asa na sila nagpuyo. May tinubagon bang akong anak ni anak? O abandonment? Ikaduhang pangutana. May lain ng kapuyo ang asawa sa akong anak. Pwede ba siyang magukod sa akong anak? Kay kasado sila? O sa mga reklamo ang isangat sa akong anak ngadto sa iyang asawa? Ikatulong pangutana. Amo na balitaan, nga gipausab sa asawa sa akong anak ang mga apelido sa ilang mga anak, ngadto na sa apelido sa bag-o niyang kaipon.
Pwede ba day na? Nga di may baw ang akong anak? Ikaw pa to katapusan. Pwede pa ba namong kasuhan ang asawa sa akong anak sa pagpausab niya sa apelido sa akong mga apo? Nga wa mananghid sa akong anak? Nga mo'y amahan sa mga bata? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong sulirahan, Milet. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto medikal, punto legal, personal, behavioral, mga problema ninyo sa inyong mga pamilya, problema sa inyong kaugalingon, sa inyong banay, sa inyong hinigugma, sa inyong mga kaila, mga problema sa inyong mga yuta, katigayunan, o unsa ng mga legal, or mastik emotional or personal nga mga problema. Attorney Elaine is very ready and very willing nga muhatag og tambag ug tubagan ng inyong mga pangutana. Of course, sa laing aspeto, labi na sa punto medical, ako ang partner, si Dr. Obra, ang muhatag og tambag ug tubag alang kaninyo. So ayaw lang yun mo kabalaka kay ato yun nang paningkamutan nga inyo yun ming makahatag yun mig tambag ninyo, no? So, okay? Punto legal ta, of course, karong adlaw og ang atuang letter sender gipadani niya iyahang suwat sa kini ang akong suliran official writers page, no? Unya, kaning ato ang mga letter sender sa kini ang akong suliran official writers page, mo gini mga naghatag og kinabuhi sa ato ang page. So thank you and shout out gyud ninyong tanan. Gikan labi na ato ang letter sender si Milet. And 15 years nang buwag ang iyahang anak nga si Chan Chan sa asawa ni ini ni suwat day ni si Ma'am Milet kabahin para mangutana kabahin sa iyahang anak. Wa ko no makasustinto ang iyahang anak sa iyahang mga apo. Kay wala na sila'y communication ug wala na sad kuno sila mahibaw ang iyahang anak kung asa na magpuyo ang iyahang asawa. Kauban ang iyahang duha ka mga anak hangtod nga nabalitaan na lang nila sa social media nga naa na daylaing kapuyo ang iyahang asawa ug gipailisan pagyud sa iyahang asawa ang apelyido sa iyahang mga anak ngadto sa apelyido sa bago ni ining kaipon. Giunsa man. Anyway, una na tong pangutana. Wala makasustento ang akong anak sa iyahang mga anak kay gipalayo kini sa inahan ug wa kibaw ang iyahang anak katus Chan-Chan kung asa nagpuyo. May tulubagon ba ang akong anak ana on abandonment? Dili abandonment kay ang ning hawa ug ning palayo ug nitago ang iyahamang asawa, wa man giabandonar. Siguro ang iyahang tulubagon yun is ang kanang support ngadto sa mga bata. Ikaduhang pangutana, may lain ng kapuyo ang asawa sa akong anak. Pwede ba siya makagukod sa akong anak kay kasado man sila unsa man reklamo? Nga isangat sa akong anak ngadto siyang asawa. Okay. Granting ng imuhang anak pod wa ko lang gid pod untay kapuyo lain karon nga ang ilahang pagpuyo sama pod sa banag asawa, no? Imuhang anak si Chan Chan pwede gyud makagukod sa iyahang asawa og kihaan og adultery. Pwede pod siya makakuha o makademand for joint custody or custody ngadto sa mga bata provided lang sad gyud nga ang masumbalik manggod niya nga kaso siguro is kanang support dapat musugod sa siyag hatag og suporta ngadto sa mga bata unya dili siya siguro nato ipaagi lang sa kaso, no? You just try to make communications. Ako as a lawyer di gyud dayud ko muhatag og tambag nga ikiha nganuman namang mga bata unya traumatic kayo sa mga bata kung magkinihaay ang ilahang ginikanan. Ako kung kutob sa diplomasya nga ato ang pwede mahatag ug ma-extend sa pagpakighusay sa mga issues ninyo, kana mas maayo lang yun. No, nga inanaon na to pamaagi. Kay mo naman na ato ang tumong, di ba? Nga makahatag tag time sa bata ug makapangamahan pod unta si Chan Chan sa mga bata. So, let's stick to that. Kung dili man gani gyud, then din ha patamo resort og kaso or kiha. Ikatulong pangutana, among nabalitaan nga gipausab sa asawa sa ako ang anak ang mga apelyido sa ilahang mga anak ngadto sa apelyido bag-o, sa bag-o niyang kaipon. Pwede ba day na nga di mahibaw ang akong anak
dili gid pwede wa ko kasabot giunsa. Number 1, ang kanang birth certificate nato kibaw man gid mos proseso ana. I-process na the moment maanak ang usa ka bata. Unya katong panahon nga gianak sila, nag-ipon pa man si Chanchan ug ang iyahang asawa. Therefore, ang nasubmit nga birth certificate ana is the fact na si Chanchan ang asawa. Dili na basta-basta mausab ngadto sa local civil registrar ang apelido without the consent of the father. Unya, the only way pod nga mailisan ang apelido is not nga ilisan ko apelido, dili uy, ang apelido kung kinsa ang papa maugyod ang apelido nga mugawas sa bata. No? Unless illegitimate. Kana nga legitimate man ang akong iassume nga mingong kag asawa naminyo sila. Kung naminyo sila, no, therefore ang papa gyud ang apelyido gid sa papa ang dapat dalhon sa bata. The only way para madala ang apelyidong sa lain nga lalaki is kung mangamahan siya pinaagi sa adoption. Korte ra gyud ang makakanselar ana sa apelyido sa imuhang anak. So tan-awa kuno giunsa na kay posible nga if ilahan ang gimaniubra, therefore they may be guilty of committing falsification, no, or machinations or simulation of birth, which is a criminal offense nga pwede ninyong mapasaka ngadto sa ngadto sa imong asawa ug sa iyang bag-ong kaipon. Ikaupat ug katapusang pangutana, pwede ba namong kasuhan ang asawa sa akong anak sa pagpausab sa iyang apelyido sa akong mga apo nga wa manangit sa akong anak nga mo'y amahan sa mga bata? Like I said, yes, pwede kaayo kung mapamatud-an man gani nato nga iyahang gi-tamper o iyahang giusab ngadto sa local civil register. Ang kasong gitawag ana will be simulation of birth or pwede pong falsification of a public document, no? Kay na makaka kana man kung mga record of birth, mga sukintig paminaw, careful gyud ta ana. Di man gud na siya papel intermediate pad lang nga pwede na tong crash outan niya usbon. No, legal na nga dokumento, banal na nga dokumento nga once masubmit nimo permanente. Ang ngan nga mugawas ra dinha is kung kinsa gyud ang biological nga papa, kinsay biological nga mama. Dili pwede ibutang ang usa ka stranger nga way labot dinha unless na ay pagtugot sa korte, no? Other than that, falsification gid na. And of course, pwede kitang makihaan na. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy naputlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw o maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaayo. Ako si Roland. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, gulong ng panan. At isang gabi ay may isang umaga ng palad ang kanto. Kuya, kutuman na uy. Wa pa sila magpapa? Wa pa lagi day. Ningan do si Papa nga muli sila kung mahurat na nila baligya ang mga trapo. Kutom naman, Pi. Sakit na kayo kong tiyan. Iyo lagi lak. Sige lang, mangita lang ko pagi. Ano lang ka ha? Mangita ko gatong makaon. Ante, mayong adlaw. Si ato nimo. Namoy ba, ante? Ug bisag sobra lang ang sudan. Gigutom na mo si Bibi. Niyawa pa sila si Mama at Papa. Kanang imong inahan og amahan no, tuga-tuga gyud nagpanganak ninyo. Unya wa ikabuhi.
Hoy, nisugot baya ako ha nga kamoy mo puyo sa bahay nako. Tungod kay maoy hangyo ni papa ninyo. Unya hasang inyong taon, ani gapon mo maghasol ako? Nakoy sobra diha nga bahaw, sudan, pero dili na namo ipanghatag, kay amo na ipakaon sa among iro. Ikaw dako naman ka, hanap pangitag paagi. Ante. Kapiyan yung ante, uy. Dili man maluwi na mo. Saan manina ko? Gutom na braba si Bibi. Roland! Hala, gitawag kong nangitil. Ang tagiyan ng tindahan. Nga naman ang... Oh, nga naman ka. Naghilak ka man lagi. Dito magat ko gikan sa ilang antinang. Igso ni Papa na ko kay mga yunta kog bahaw. Sobrang asudan. Igugutom naman si Bibi. Nya, gikasapan man yun ko. Uy, mao pa. Wa ginay kaluoy ng iyaan ninyo, uy. Himong mama o papa, asa man di ay. Nga maligyaw trapo. Nahala, sige. Na ako'y kanon din, he. Hatagan ta mo og kanon og sudan para nimo og sa imong manghod, ha? Hug pangaon mo kay unsa nang urasa, oh. Unya apila na lang sa dako og bugas og dilata para unya inig panihapon ninyo. Para sad makakaon imong mama o papa inig pauli nila. Salamat kayo nang. Huwat ako kadali, ha? Hey, Bibi, ikaw nung mayo di ha? Ganina pa ba kang igutom? O, kuya. Gano'n ka ni magkita, kuya? Lagi, butang kayo sinang itil day. Yatang gitagaanan ni. Nang itin din naghatag ni kuya? Dito si auntie? Ili day, oy. Sige na. Kung yan ang istorya, kaon sa tiwas. Ay, hinita. Kapoy, wakil pahurot ang tinda na mo trapo ni mama ninyo taon. Anak, pasensya ninyo, ha? Nadugay ni papa ninyo. Kigutom na mo. Nakakaon na mi mawi. Gatagan maming makaon ni Inday. Gitagan ming ng itil. Unyaga, pilang paginiyaw para panihapon nga makaigo na tutanin. Mao ba? Oma, kaon na mo, mapasin kigutom na mo. Unya, pasalamat ba mo? Siyempre mo. Mabay lang yung mong gitudlo naman ni Papa nga. Kung doon na ganin mo buhat og mayo na mo, di ka malimot sa pagpasalamat. Mayo gibuhatulan. Kinahanglan nga inyo gininginumduman ang gisulti, ha? Pa, ma, gusto kong muskwilag balik. Ha? Nak, wa man tay kagasto sa imong pag-eskwela, uy. Okay ramang good mo. Namang go'y public nga eskwelahan. Kung lamang gani mga gusto ko nun, gamay ra. Pero, anak, anong gusto ka bang muskwilag balik? Pero dili na mo sige pamaligyag trapo ni mama po. Naluoy ko ninyo, good. Roland. Sige na, ma. Sugod lang ang eskwela ko. Kuya, ako sad, gusto ko maskwila. Day, smayo noon. Sige, day. Kita doon ang eskwela. Mayo! Uy, Mayo! murag si auntie bro ninyo. Di tagay kong gawson. Dugay pa ni mo mga bli, oy! Oy, Jerry, ako na ning paabangan ang bahay sunod buwan, ha? Kung wa mo ikaabang, mas may pang mamahawa na lang mo din, he. Ha? Nang paluitaw ka na mo nang asa may paingon kung imo ipapawao din eh. Oy, problema ha na, oy. Sa unang bitaw pa eskwelahan kag mama ag papa,
Huwag yung kamuhuman. Kaya maski palabig di mo na imong asawa karon. Unya utron pobre. Pagkita yung bagay. Di na ko magkitapang ninyo. Kaya naapon si problema ako. Ante, maluwi ka na mo, ante. Ay lang ipapawa din eh. Oy, wala ko ikahatag kaluoy ninyo, Roland. Maong pangitain na ninyo paagi ha, Jire. Kinahanglan nga mo abang na mo sunod buwan. O kundili, pamahawa na mo din eh. Paino ni ante po, uy. Dili man siya maluwi na to. Dong. Dong. Nakadungo ko sa iyo pa ng istorya kanina. Day, pasensyahin lang si Manang, ha? Sige lang. Mangita at pagi. Dong. Paito na mo, uy. Papawaon ko naming ante. Kung dili may makabang silang bahay. Roland? Ah, wala. Oh, bagunsa man kalinis gawa sa inyo, Dong. Gabi naman. Oh, naghilak ka. Wanang, uy. Ayaw pa makak. Ngano man ka? Kuwan manggod nang. Ningon manggod sa ante nga. Kung di ko na may makabang sabay. Iyan na may papawaon sunod buwan. Uy, unsa? Muna nang. Luoy ko nila papa o mama. Pila na ba ilang alin sa trapo? Ay paliha silang duha nga. Huwag makahuman. Kuto ba sila sa school? Mung gusto gid ko nga muhuman og eskwela nang. Para di na may maglisod. Uy, mao ba? Sige, sige. Tabangan ti ka. Tabangan ko ni mo nang. O, lagi. Pero kinahanglan nga musaad ka gid nako, ha? Nga muhuman ka gid sa imong pagtuon. Ako'y sad ni mo nang. Muhuman gid ko. Tungod og alin sa kong manghod ug nila ni mama ug papa. Unsa naman taani, oy? Libuwa naman? Kung may kahatag para abang, mas may mamuto siya lang mo. Pamawa na mo din eh. Nang, maluwi itong kanamo, eh. Asa may paingon ko, ipapawaon. Oy, Jere, gihatagan na ba yata mo usa ka buwan, ha? Sakto na ang usa ka buwan nga gihatag na ko ninyo. Dili na anak ko problema kung wa mo'y kapuyan. Maong pamahawa na mo din eh. Papa. Naamay bakante sa gawas ning akong bay. Gihimo ko naman lang ng stockroom diha. Anha lang usap mo. Pwede ra na nato ipagawas ang ubang mga dili na magamit aron mas dako ang space. O mabutang ninyo ang uban ninyong mga gamit. Nang, salamat kay si mong kaayo na mo, ha? Naganagay kang natabang na mo. Ginang, maikaw ginugta kayo minimo. Pero nabala kami sa among mga anak, way makatulgan karong gabi eh. Ay sus, okay ra uy. Ay ako raman sang usa din he. Wa man ko'y anak kay tiguang dagamang ko. Maayo na lang na ilaing tao din sa kong panimay. Sige lang nang itil. Kung makahumanaw niya ako sa kong pagtuon, bayran niya ka na ako sa imong kaayo nga gyatag na mo nang. Kaya, ako sa tinantat ko maskwela. Baby. Kanindot anak baby kung mauna. Sige, sige. Kamong duha sa imong kuya, suportaan ta mo sa inyong pag-eskwela, ha? Basta magtarong lang yun, ha? Oh. Nihilak naman hinuon ng inyong mama. Luha lang diskalipay nang. Buat ni magdahong nga doon ay maluoy na mo, tabang na mo. Nakugin kayo tabang na mo nang. Wa man sa ko'y laing pamilya, good. Akong mga igsuon, dili sa pagpanghambog. Hayahay man sa ilang kinabuhi. Maong dili sila magbuot kung unsaon ako ang akong kwarta. Nang, usper ko, salamat siya kayo.
anak. Anak, congratulations. Nakahumagi ka sa imong kurso. Salamat pa. Congrats, anak. Thank you pa. Ay, kalipay, kumaya. Kadaghan ni mong dadawat nga medals. Oh, congratulations, Roland. Nahibaw kong mulampos ka gyud sa imong pagtuod. Kini mga medals nga akong nadawat. Para ni ninyo ma. Pa. Og nangitil. Uy, apil ko? Siyempre nang. Ikaw mo initabang na ko og sa akong pamilya. Kung nasa man mi karon, kanatungod di mo nang. Maong dako kay pasalamat ni mo. Ay, naunsa. Makahilak man sa tain nito. Hindi salamat na nga. Dako kay kukutang kabubuto ni mo. Mura na sa tikag anak, Roland. Maong nalipay kaayo ko sa imong achievement karon. Pila na sa katuig. Gamay na lang atong paabuton. Si Bibi niya sa damog graduate. Mao gyud. Ako sa paning kamutan nga, madaghan akong medals parehas ni kuya. Minsan ang takbo ng buhay, urusan ito'y walang hanggan. Usahay, pait ang kamatuoran. Nga kung sikin sa patoy dili ni mo kadugo, maupay dili magduwa-duha sa pagtabang nimo. Dako kay kong pasalamat sa Ginoo ug ninang Itil, kay wa gud mi niya pasagdi. Makaingon ko nga karon layo na gud ang among kahimtang kaniadto ug karon. Maong kamo nga naminaw karon ay mo kawa sa paglaom ug isalig ang tanan sa Ginoo. Dinhin lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kitong mga higalan kaagi ni Roland nga taga Mindanao City. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagkalohan, gulong ng palad. Ng palad, ang buang kanduwa. Ang mong kaagi, gibatan mo doon sa radyo ni Jelly Hata, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Maayong adlaw ka ninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jasmine, 32 anyos, taga Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa akong bana nga nakakuha og sakit tungod sa baha. Human miabot ang dako kaayo nga bagyo. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Day! Yan ako, Day. Uy, Dong? Nangumpra ko. Kay dako-dako na ba kung yung bagyuhang moabot? Ay, may noon, uy. Kay naniguro kita, Dong. Day, oy. Maniguro gid ko para maprotektahan mo ug atong mga anak. Salamat, Dong. Mingong roman lagi. Wa pa man mo landfall. Nangatog na ang mga bata. Sige lang, ukawon ta lang sila unya kung kusog ang uwan ug hangin. O di raman siguro ning bahaon ning atong lugar, uy. Maong safe rata. Oo, pero di lang kita mo kumpiyansa. Katuglan sa dito. Ako lalay bantay din nila. Sige, Dong. Day. Pagmata na mo kay kusog na king uwan ug hangin. Sige, Dong. Nak, mata na, nak. Bangon na, dali. Uy, hala. Di soda tubig din sa ato. Ha? Hala, ginoo ko. Ay, Diyos ko. Pada kamusta askaw? Dali!
Ginoo ko dong, ang ato mga kinumpla to sa silong. O saan naman lang nato kung mas takta din sa taas, nga to sa silong ang ato pagkaon o pagitay tubig. Pabuto na nato nga mutuang ang uwan. O sa pagkaning oras sa mutuang. Sige lang, basta mutuang lagi ni. Munaog dahin ko. Dong, Bituang na. Munaog na ko. sigurado ka? O lagi, basta ka mo ni Dodong, ayaw mo pagkanaog ha. Ako rin bahala. Sige dong. Dong? Ano naman ka? Day, taon-taon naman ako nabantayan. Lain mga akong pamati. Human sa Bagyo. Pila naman ikadlaw nga pirming magsakit ang akong uho. Ha? Magsuka ko. Bebe, Ginoo ko dong. Recorded by Splander Gaming. Dito na magsugod ang akong kabalaka ni Junjun. Kay mikalit lang uglain ang iyang lawas, pila kaadlaw human sa Bagyo. Pero amo lang una siyang gipanid-an. Unya, kumusta naman ka? Walang yapon, day. Tugnap yapon kaayo. Ay, magpa-check up na lang ka, tano? Ayaw. Gusto na sab kaayo. Yung saon man ni nato? Basig, flora ni day. Sige, sige. Magpalit na lang ko og tambali mo. Unsa naman, imo pamati, ha? Lisod man kong ginawa, day. Diyos ko, Ginoo ko! Tabang! Tabang! Tabangin ko ninyo! Si Junjun na itong dato sa ospital! Sige. Tawag kong kauban nga. Maganayon na to. Kinahanglan siya nga mo-undergo og mga lab test, ma'am. Aron may bawa na to kung nun sa ginit tabo sa imong bana. Dili na mahal, Dok. Well, mahal gyud kay dinhiman sa private ninyo gida. Ang importante nga maayo ang imong bana. Ha? Kadiyot, excuse me. Sige, Dok. Salamat. Mangulit na ta. Wa pa man ang resulta sa mong lab test. Okay naman ko. Mas mamatay ko kung anay ko dito sa ospital. Kani para gudong? Nihilo lagi ng imong mga mata. Ha? Tago na to ang Dr. B. I'm sorry, ma'am. Pero base sa lab test, naginahinay nag-fail ang kidney ni Sir Junjun. Unsa? Ni gawas na ang result. O doon na sa leptospirosis ang imong bana. Wa ko magdahom nga ingon anak kadali ang paggrabe sa gibati sa kumbana. Luya na kaayos siya karon ug naghinay-hinay na og complicate ang iyang mga internal organs. Ang ako mga pangutana mo kini kung sunod. Unang pangutana, diha na magsugod ang gipamati sa kumbana pila ka adlaw human sa Bagyo. Ug wa ko'y laing mahun-ahunaan nga rason. Maora ang pag-ubog niya sa baha. Mao kakadtoy na kaingon nga nasakit og leptospirosis ang akong bana. Ikaduhang pangutana, ingon sila nga mataptan lang ka og leptospirosis kung doon na kay samad. Pero wa may samad ang akong bana. O sa may posible nga nakaingon, nga nakakuha man siya sa maong sakit. Ikadulong pangutana, aron malikayan ning maong sakit, unsam day maayong buhaton o imnon,
Aron dili mo grabe, sama sa nahitabo sa kumbana. May mga home remedy ba, ana? Ikaapat o katapusan, ligon og baskog pa kaayong akumbana sa wa pa siya masakit. Unsa day nakaisog ang maong sakit? Ug dili ba day na siya ang ngayang kakumpiyansahan? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Jasmine. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang atong suryan. Once again, ana sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Kasi-klaseng pamaagis, pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o direba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga generosity is the language the heart speaks when it remembers how much it has received. According to Father Aloy, ay ang kanalang generous lang puta. Ako to na po sa makaya, ayon lang po panghambog-hambog diha og sige kag paghatag left and right nya wa na suri mong bulsa. Sakto-sakto lang. You cannot give anything which you don't have. Alright, ang ato matatampo karanawa si Jasmine, 32 years old, minyo ni siya, taga Talisay City. Ang problema ni Jasmine, kami tungod sa iyang bana, kuno ba to? Human sa Baguio, murag nagkadibilap og na ay mga medical problem, no? So, kisa may itong mga kailada sa Talisay City, no? Naghantag kailada, tungod sa kadaghan, limot na ko. Mga tagalagtang Talisay nga Ingasca family, sila Nestor Linda Pasaylo, o di man Talisay yo, minglanilya din nila, mga Saburso, Dista Cemento, Mirasol na Mirasol. Thank you day kayo Mirasol, tagaan ko na mong discount sa Grand John Massage. Mga tagaliluan Southern Leyte dahil, no? Mga Mahinay family, Daitol family, Galano, Villa Corta, ug si Nestor Coscos, na diya sa Liluan. Basig mo bisita diya sa imong beach resort nest, gaya niya kog discount. Mga taga-Kabalian, mga Buling family, Quaris, Ranga, no? Ug mga taga San Francisco, Dr. Mark Ruben, Trinidad Tulibas, mga Santisas, Claire Puguso, ug Maricel Solimni. Mga kailan ni Roxanne Dayok, no? Musta naman mo diya sa Southern Leyte, maadjong adlaw ninyong tanan diya, na? It was one time nga nag-lecture ko about stress or mental health. Daghan ng mga nang-attend mga taga Southern Leyte nga gi-organize ni Ma'am Beth Ganob diri sa North Winds Hotel sa may Salinas Drive, Lahug, no? Of course, dili na ko makalimtan ng mga Aligarbis, Roger Aligarbis, si Chari, no? Thank you very much sa inyong pag-imbitar na ko diya sa San Nicolas, no? Father Bintik diya sa atong Paris Press diya sa San Nicolas, Cebu City, no? Medical mission dito or naghatag big mga goods, so? Si Mr. dito sa mga taga Danau City, no? Unsa ba ni mga Impasis family, si Momoy, si Arlene, si Lane, thank you kayo sa mga saging ngayong gihatag. Eddie and Gilbert Espina diya sa Dumlog, Talisay, mayang pagpumiyaw. So going back to our sender, si Jasmine, 32 years old, Talisay City, no? Kung paningkamutan na lang, Jasmine, matubag na yung mga pangutana. Unang pangutana, diha na nagsugod ang gipamati sa akong bana human sa bagyo. Wala ko'y laing nga hunaan nga rason maora ang pagsawom niya sa baha. Mao ka ito nakaingon nga nasakit siya og leptospirosis, no? Actually kining leptospirosis mao lagi na nga blood infection na siya. Paano siya gikan ni siya sa mga ilaga ba nga manggawas silang lungga nagpanahon sa baha kay malumos man sila mga gawas na ayon lang mga lungga kilid sa mga kanal manggawas ni siya unya
maubog ka sa contaminated nga tubig sa baha, posible ka nga matakdan or masakit na ni nga kana kung leptospirosis pa gyud na. Blood infection ni siya. Ang bakterya ani gitawag nito leptospira. Manang gitawag nito leptospirosis, no? So ang maapektuhan ani kita mga tao ug kauban ng mga hayupan, iring, unsa pa man diya, no? So, maglikay lang kita pag-ubog sa tubig sa baha, panahon sa ting baha, kay basin, bisag may contact lang ka o kanang ihi, dugo or fluid sa contaminated nga ani, usually ilaga, masakit na kani ani. So, unsa may mga tilimadon nga ikaw nasakit og leptospirosis, no? Ikaw hilantan, of course, labad mo, nakit ang imong mga kalawasan, kunya, mamula ang imong mata. So, mo na tilimadon. Kurug-kurug ka, ang uban kasukaon, kunya, magdiarrhea, kunya, ubhon ka, ngatol ang imong kung na kay mga skin rashes, nga naman po kayo katol, sakto-sakto lang. So, na-plus the history nga, ning ubog ka og tubig sa baha, no? Ingon sila nga tapdan lang ang og leptospirosis kung doon na kay samad. Di pwede ra magunin siya mo sud sa atong skin pores, no? So bisag wa kay samad, pwede ra gyud, ha? Pero labi nagna kay open nga samad, mas kusog ang posibilidad nga masakit kag leptospirosis. Pero wala man siya kuno siya samad, usa may posibleng ingon ani sakita, no mo na nga kung kita muubog man gani dili malikayan nga muubog ka sapa labi na ginyong bahay na flooded, kung mahimo lang magwear taog kanang high cut nga mga sapatos or boots na may mga butas karon nga paingon ng spa dapit na mga protection ba kay para nga atong kuan dili ma-expose sa tubig, ha? May minom po ko dito sa Leyte o dito sa Mulabi, sa Buanga del Sur nga may mga kaso nga schistosomiasis, na? Pero lahi po ni siya nga kaso. Ang kanyang leptospirosis o schistosomiasis lahi ni siya nga sakit. Katong schistosomiasis, muubog ka sa sapa nga naay kuminumduman nga snail ung kumalan niya quadrasi, no nga murabag mo suksok sa atong panit, no? Lahi po to siya. Kining leptospirosis, tubig sa baha nga na-contaminated sa baliko nako, sa ihi, sa dugo, sa fluid, sa usa ka animal, usually ilaga na naadya, no? Sunod nga concern niya, aron malikayan mo masakit unsa may ang buhaton, minom grabe nga nahitabo sa ako, nagrabihan ko lang ang yang bana, may mga home remedy ba niya na? Magpatambal lang yung ka ani kuan, no? Kining ito yung nagpadana to, si Jesman, no? Kuan na kadal, halang na diya sa Cebu South Medical Center, si Dr. Agos. Tagaan ni namog antibiotic, usually for 7 days, no? Doxycycline, penicillin, ng mga gabi-gabi na, ato among IBTT, intravenous tubing, ipaagi, no? Ang prevention ani is maglikay ka as much as possible muubog. Kung muubog man ka, nakabutas ka, high level nga butas, nga dili mo sod ang tubig. Sunod nga concern ni Jesman, ligon og baskog pa kaayo nga kung bana sa wala pa siya masakit. Unsa man di ay kaisog ning maong sakit, ug dili ba di ay siya angayan kakumpiyansahan, dili gyud siya angayan kakumpiyansahan, no? Kay siyempre magkahilanat dug ka. Nga wala na kusog ang imong mga muscles. Kung dili ni matagad og pagdali, mo naaghang mga komplikasyon nga mahitabo. So blood infection siya. Blood infection. So as the name implies, blood infection meaning ang leptospira bacteria madani sa pagdaloy sa dugo sa different parts sa lawas sa tao nga nasakit og leptospirosis. So multiple organ system ang posibleng maapektuhan. Dili lang usa ka organ kundi halos tanan nga gisuplayan sa dugo na naadiha ang leptospira. Okay? So antibiotic ang tambal ni Jasmine og mga 1 week posible na maayo. Okay? So ngadto sa mga naigo sa baha das Mananga. Hinaoton ta nga padak-an ng Mananga River porbida nung gipagamyan man sa kontraktor. Imbis kay 50 metros ang gilap doon sa Suba das Mananga, gihimo na malang 20. Siyempre, moawas yun ng tubig da every time nga na mga kusog nga ulan. Kay gamay na malang ang iyang kadakon. Di pa sa una nga bisag kung sa kakusog bagyo, di na moawas kay lapad man kayo agyan sa tubig. Lagi na negosyo lagi. Gihimong mga negosyo ang both sides, gihimo mga factory, mga housing,
Mauna na, naningil na ang si Mother Nature na to. Ano na itabo das mananga sa talisay. Nangasaba ba ko? Gamay. Magbubuhis ko kugod. Magbubuhis ko. Nga ako, gibuhis ko kwarta, purbida, pamalit malag auto, helicopter sa mga kanahan. Dili mayo. Okay, so, bahalag masuko mo na ako. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Makununayan ang paminaw sa itong mga radio program sa DYHP, the RMN. Taas kita greeting din sa itong lugar. Ngani kami may the best radio drama program nationwide. Kami ni ato ni Eileen Bathan. Ako, proud kay ko niya na. Sa itong mga talents. Ma'am Tess Tirol, si Berto Daso, atong mga talents, mga grabe kayo na sila mayong magdag-drama. Right? So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw. Recorded by Splander Gaming. Mana sa Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukinti paminawan nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Oliver, ining maong kaagi ni sa akong amiga. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kaagi, palihog, pagtugtog sa awit nga naguluhan. See you again. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang suwatampo karon? Mukaning sa kamahuyang nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Oliver. Unsa? Bayot ka? Oo, ma. Oh. Ginoo ko. Sir Bayot? Pa? Bayot ka, Oliver? Oo, pa. Dili, pwede. Di ka magbayot-bayot, ha? Nasabot ka. Ayaw biyagin pagtuman siya mo gusto. Kung di ka gusto, mapatay nila. Pa. Lain sa papa mauwi. Makakulit na sa patyon ko. Nagkagalingom ko niyang anak. Nakasulti lang si Papa ni mo ato tungod kay owa siya magdahom ni mo. Oliver. Oo. Pa? Ay mo baga. Istorya ko ni mo. Sige pa. Biyaan una tamo. Sorry sa kung nasultiri mo na ka. Sure yung kasi mong gibati. Oo pa. Pamanin ako tuyo ang good. Anak, nahadlok bagog ko nga biyay-biyayon ka sa mga tao. Maong dili ko o yun nga mag-ingon ka niya. Di lang ko gusto ka masakitan ka. Algo kabalakan ako, good. Di ba ko magpanaog-daog po sa mga tao nga maghinaway na ako. Ang mahinong-danon na ako. Nga, nawal ko ninyo ni mama pa. Oo. Kung maog na yung ibati ni mo, wala ko ibahin mo, anak. Sige, masuporta ko ni mo. Pero kung naagali manaway ni mo, madaog-daog ni mo, sumbongin ako, ha? Oo pa. Salamat kayo pa. Mayok higdawat sa mong papayot.
Ako kay wagid. Uy, manang igabot ako sa bahay ni. Dapat lalaki ang laki gay ko. Sige lang tayo, uy. Iyan po na puhon nga madawat ra ka ni Papa ni mo. Salamat, Day. Ay, hala, si Keisha ay. Hi, Kisya! Hi. Ay, doon tagtaon inig lunch, ha? Makigdungan mo na ko? Oo. Awan sa ba di kaganahan? Ganahan, uy. Uwa magod ko'y friends din higod. Nagtuo ko nga, basin uy ganahan makig-amigan ako, maong distansya na lang ko. Ha? Uy, ayaw pagnaunaan na, uy. Kami, pwede mi nga mamahimo ni mong friends. Tinuod? Yes, walagi. Sugod karon, tryo na ta. Amiga na ta ninyong tulo. Sige ba? Unsa? Long time crush ni mo si Aldrin? Since high school? O lagi. Pero murag, dili man tingali ko pansinon, ana. Dagan man kayong mga gwapa nga naibog, ana. Ako na lang gid iyang tagdun. Oh, murag, check pa siya na tawhan na, oy. Mao ba? Panambot, uy. Crush man gid nako siya. Wanay giingon, day, nga kutob na lang yun tas tanaw. Anak gyud. Ni-chat ang amigo ni Aldrin, day! Unsa? Recorded by Splander Gaming. Unya, nganong gikilig man ka? Si Aldrin man kahay mong crush. Tanawa, basta yung chat na ako. Bida, bili ko na bi. Hi, Keisha. Regards si Aldrin ni mo. Regards na si Aldrin ako. Napagid ay. Hi, Keisha. Pwede ba daw mangayo si Aldrin sa imong number? Day, nangayo siyang number na ako. Yes. Alam mo? Kilig kay siya, day. Kilig kay ka, day. Siyempre, no? Day, dili ko mo daw uli ninyo, ha? Muuna lang ko. Abi ka na ngayog number si Aldrin ni mo na lang kaguli na mo ron. Day, pasagtilinggot ko ninyo. Karon pa ko makafeel og ingon ani kalipay. Nagit-agad ka sa kong crush. Kisya. Oh, maluoy mo kung ni Kisya, day, uy. Han? Nga naman? Ano maluwi man ka? Oy, Hans. Ay, kuan manggod sa kung naobserbahan yan, no? Kaya murag kuwang gitsig tagad sa ila ay. Mo na nga mag-seek siya o validation sa laing tao. O niya, kaya wala man siya kabantay, nga gigamit lang siya. Maubitang uy. Mayo lang kung taog tinudan na ng tumong ni Aldrin niya. Kaya kung nakulay pangutan-on, ay, wadyo ko'y salig na tuhan na. Daghan, nagbabae good. Ay, same. Yad, wala kay eskwela-eskwela si Keisha, no? Di ba sa bitaw ko? Usa kay tabo at tumabayan na, uy. Tiksan isa mo reply. Di chat na ko sa messenger, wasay online. At tawagin na to sa ila. Katulad na ka. Mayo kay nakahuna-huna mong duaw niya din sa amo. Buta na nga po ko, Dili magkuno siya musod sa klase. Pagudano na kung ano, man maglarong tubag. Unsalo? Mau ba di ay lo? Pwede na mo siyang maestroya, lo? Bitaw lo? Nahala. Sunlanin niyo sa kwarto ka. Ila naman siya na siya kaadlaw ni hangad. Nahapit mo gawas siyang kwarto. Uy, mau ba lo? Uy, Kisya, kumusta naman ka? Ingos lolo ni mo ay, wag no kay planong muskwilan na. Ganon ni aman mo? Oh. Paggawas mo! Ayaw mo din gawas
mo! Dili ko gusto makakita ninyo! Gawas mo! Kisya. Hibawon mo sa balita? Nga unsa? Dunay video scandal nga nikatap ang iyong amiga dinhi nga si Kisha. Usa? O, hibaw mo dingikan? O kasi nagpakatabi ni? Si Aldrin. Unsa? Kinuok ko. Asa man si Aldrin? Gano? Ako binagsend sa video? Siya may nagsend sa iyong video na ko. Igo na ko siyang gisuwayan. Pero, ibigay mo siya na yun. Hayop ka. Abi kinahibaw man ka nga dako kay gusto nimo ang tao? Imo sa paimuslan? Oh. Di ba kapag kung sa epekto ani sa iyang mental health? Nga nagpakatab ng video nga dili mao dinhi sa eskwelahan? Ha? Di na ako sa, oy, bayot. Yang sa, kay, dali siya mada. Hayop ka. Kung sa ganun may tabos kong amiga, bantay ka lang yun ako. Magkonsensya o na kang amawa ka. Day, nabay dautan nga balik to. Oh, si Kisha ba? Wano? Si Wano? Day, nag-suicide daw siya. Taon sa surba ka depressed mato sa iyang lula. Muna ko inaabtan sa iyang lolo nga naghikot kini sa PC sa iyang kwarto nga wanay kinabuhi. Kinuog ko? Unsa? Oh, naluoy kay kusig ko nga punog. Sugad lang nga na tao ng bata. Pulos na lang yun kay ubos o kasakit ang iyang nasinati. Grabe yun. Gibihan magkundi siyang mama o papa kay nanay lain-laing pamilya. Mau ba day lo? Luya na yung kisyaw eh. Sakit sa dukas nga maunay kaagi niya sa iyang kinabuhi. Bata pa kay siya para mawahan ni kalibutan na. Umay sa tayo kay siya. Mahal ta kayo ka, friend. It's been a long day. We've come a long way from where Magsilbi kining leksyon kanaton tanan nga dili maayo ang manaot sa isig kataw tungod kay sa ilang bay palandaan wata mahibaw kung unsa nay ilang giagian. It's better to be kind than to be right. Dinay lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Splander Gaming. Mao kita mga higala sa kampo sa usa ka mahuya nga si Oliver nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga regulahan. See you again. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haga o tubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga igala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaap. Iris lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa
Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tekang salamat sa inyong pagpaminaw.